So we're here sa car with Belle and hapit sa amin sa Save More para mag-grocery, palit niya og soft drinks. Okay. So ato may speakers entrance agi. Sila Jason nagkuha pa sa lechon. So thank you Fusion sa sponsor sa lechon. Dayon na yun sa mga outtake. For finally. Oh. Tuod sa mi ha.
Hi guys, good morning. Mag-pictorial may karon. So, ngita pa may lugar. Say hi. Pack up na. Ulit na may. You fuck. Kasi may kasulti sa experience. Ako rin sa gatagay-tagay. Kaya nangatutan na. Galingaw kay ka. Okay, na yung na-meet. Nasa'y na Like, friend. Friends sa Facebook. Kapariho. No, wait. Sila ni Andy ko lang ano man sila yun. Friends man to sa Facebook. So, okay. So, ni-join ko nila. Oh. Moto siya. Pauli namin yung saka sa bungtod. Asang ko? Okay. Moto, balik kami. Bye-bye.
mi karon sa milk station. Jameson, Annyeong haseyo. asa naman sunshine? Ay, gising mo suma. Okay. Sa lakuan. Paabot kami nila Mary, Vanessa, Ferdy o Sunshine. Kita ako sa ilang shop sa lang. Oh, nag-con sila Friday. Nakapit sila sa 7-Eleven. So, ngita sa mig, mayohon dire, gatas. Kung sila daw may kung sa kalami. Oh, sa ka-fresh ang fresh ka baba. Kitsang gatas, Kata sa baka. mama nga ba? Mama ka baka kaya. Sige, paabot kami nila. Okay, bagong abot. Hello. Reyna. Ang milk tea. Shine, nasang milk tea, Shine. Visit niyo mo sa akong milk tea ha, station. Milk tea station, Sunshine. Namuka sa road, right? Ice cream. Ice cream. Daman siguro. Kay light flavor. Yay! Sige, paabot na po may nila Mary o Ferdy. Abot na ang third car, Vanessa. Sila Mary and couples. Chokoy. Yes. Ferdy na lang. Oh, bago pang abot si Andy. Hi everyone. Wala akong siguro. Jason. Dala na ulit. Order sa tao. Naganaw lang ako. Gatas sa baka. Saan yung order ron? Milk tea. Milk tea. Flavor. Shima lang. Ube and choka. Ate, Milk tea. Ikaw din nakadamay. Bila ko. Okay. Ay, guwapo. Mangga. Wala na kayo nung si Ferdy. Paulit kami and lang yung Tadson. Naka sa Alisay na. On Talisay. Uwan tayo and Hindi mo po yung sa mga rock and roll. bye. So, goods pa. So, about to guys, and again, don't forget to subscribe and see you again on our video next week. Bye-bye!